higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto og kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon nining taknaa kami nagapasalamat ug nagadaig diha kanimo nining padayon nga kahigayonan sa pagsulti sa mga pulong sa kamaturan. Tuguti Ginoong Dios nga kini nga programa ug nga istasyon mahimo kini nga kasangkapan ngadto sa pagdala sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-lain nga mga lugar o mga dapit. Kutob sa nagasunod ug naminaw niini nga programa Ginoo, ihatag kanila ang panalangin espiritual ug material sa ilang kinabuhi. Tuguti nga ang pulong nimo nga ilang ginapamatian maghatag og panalangin sa ilang mga kalag. Pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug imo silang giyahan Ginoo nga makahimos pagsubay sa dalan sa uyon sa imong kabubuton, magapangalagad sila diha kanimo aron sab sila mga luwas adlaw sa imong pagbalik. Sa pinasahi nining taknaa nagaampo minimo ang tanang mga butang hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata. Kung nakita manimo Ginoo nga naay mga tao sa ilang puloy-anan nga naminaw niini nga programa, nga naay mga gipamati sa ilang mga lawas, naay mga sakit, naay mga balatian, tuguti Ginoo kini nga programa. Unta tagaan nimo og kagahom ang mga taong naminaw sa imong pulong. Ayuhon mo sila sa ilang nagkalain-lain o bisan unsang matang sa mga balatian o sakit. Sa unang panahon Ginoo, may mga taong nag-ilaid sa mga balatian. Wala na'y paglaom pa nga may tao nga makaayo kanila. Pero tungod kay ikaw Ginoong Dios, gamhanan og walay sukod ang imong kahibulungang mga buhat, imo silang gimilagruhan. Tuguti Ginoo nga mahitabo kini sa ilang kinabuhi dinhi niini nga programa, nga imo sila nga pagaayuhon Ginoo og pinaagi unta niini makita nila ang imong pagpanginahanglan nga sila kinahanglan muduol ug moalagad na diha kanimo niining mga panahona. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako uyamot sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa sa bisan diing lugar o dapit dinhi sa Pilipinas kutob sa giabot niining ato nga programa. Itugot nga kami magahatag sa inyo og pagpasalamat og welcome kaninyong tanan ngadto na sa ato nga mga listeners o mga viewers ngadto sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Og welcome kaninyo, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Well, sa dili pa higala, dili pa muadto ta sa atong pinaka main portion, no? By the way, wa pa maabot karon ang ato nga usa ka partner, si Brother Libby Clavis, di ade si Pastor Joel Terana og si Brother Merjon Kabagi og si Brother Isaw Dihito, no? Okay, ato ning basahon na sir, kanunay mi nga nagsunod sa inyong programa. Dili lamang kay daw makahumpay sa kakapoy sa lawas, labi na gyud og masubraan sa trabaho, sir. Duna pagyud tay makuha nga mga punto o leksyon pinasikad sa Word of God nga inyong basahon dinha sa Bible. Honest to say, sir, kini nga mga butang nga inyong gidiscuss dili namo ni
mabati ngadto sa uban. Tinuod nagagamit silag Biblia pero dili sama ani kahapsay o katunay nga pamation ang inyong pagpasabot may tungod sa the word of wa naman something's missing naman So ay lang ka inyong tag-asa. Ug mahimo inyo lang daghan tulo ana upat ba ka text kay ug tason maputol man masamtiks man no. Pastor, malingaw jud mi sa inyo, Jesus is our hope. Paborito kaayo sa ako mga 2 kids inyo team song na kanta. Okay, salamat kaayo no wa man saninga din unya salamat sad sa inyohang imong duha ka anak nga medyo ilang paborito ni ang theme song no kanunay mabati dinhi. So possible nga nasag-o na ni nila kaso nga lang usahay dili nato mapahuman tungod manggod na nag-apas ta sa oras no. Thank you so much sa naminaw lalo na sa inyohang duha ka mga bata, the 2 kids ninyo nga paborito nila ang atong theme song. Pastor, good eve, greet lang ko sa ako sister diha sa Lapas, sila Sister Joy at Livy no. Sa sunod ganig mo greet mo, butangin ninyo inyong ngalan ug apelyido kay aron ka ng inyong gigreet mahibaw una og di ina nagikan no. Okay, sir, ang ako lang ika sulti padayon lang mo diha sa pagpasabot sa Bible kay ang tao sir doon na may pangutok makapinsar-pinsar gyud na sa insakto o dili. Salamat sa pagbasa sir, si Renato di ayni. Okay, daghang salamat brother Renato no. Salamat kayo. Brad John, maayong gabi mo greet ko nila ni Rachel Ripaha, Richard Ripaha, James Roy Ripaha, Kenneth Ripaha og ni Romeo Ripaha og sa akong apo Francis Villarin, Arian Villarin, gikan ni Rosie Ripaha sa Tambungon. Okay, daghang kaayong salamat Sister Rosie Ripaha di sa Tambungon. Good evening kuya, great lang mi sa among pastor nga di karon sa dapdap kinatarkan nga gi-quarantine nga si Pastor Jumar. Salama, God bless. Salamat kuya. Gikan ni kang Brother Aljim ni o kang Brother Aljim naman, Sister Aljim o kang Brother kuani kanana ang Junjun Ilyostesimo. So maayong gabi ninyo tanan diha sa kinini ang kuan diha sa kinatarkan lalo na kang Pastor Jumar Compuesto. Amin. Salamat sa prayers gikan ni kang ate Mingga no. Salamat niyo din ha ate niya ang Ginoo tabang sa inyo ha. God PM sir, ngayo ko aking pangutan naman Okay, ni apatay basahon Brad John o Brad Libby, Pastor Joel, apil ko og ampo mga brad sa akong gibatyag karon sa akong laos ay kang brother Mudam ni. So kanunay na brother Mudam, giapil ka sa amo nga mga pagampo kay naa manggudtay gitawag og prayers list no. So kanang na nag-request ang uban gani mag-request sa unang mga panahon mo takes board mo abroad sila so nang ginahanglan sila makabatog kalampusan nagpaampo po sila no. Okay, ato na last text ni akong basahon. Sir, kami dire sige mi og pamati ninyo pero di pod mi pirmi sad maka-text kay usahay wa mi load unya usahay pod mabitin mi sa oras mauna nga di na lang mi mag-text pero mamati rami doon na lami pangutana sa ni so di lang usa na kay kuan man kanana ang tiksan ra bitaw mo og tubagon na kay naatay pangutana ron nga ato nga tubagon. Well, ato ning kuan ni ay atong mga bag-o nga mga listeners no, si Dailin Tanggulo, onya si Gistuni Jerusalem no, onya si Jahara Tanggulo no, sa ato ning kuan ato ning mga bag-o nga mga listeners sila si Dailin Tanggulo, Gistoni Jerusalem og si kuani Jahara Tanggulo. Unya ni apatay kuan di ay maayong pagpaminaw diha nila ni Nita Monasilio dinha sa Aguho Daan Bantayan og nila ni Cheryl Monasilio
og si Noy Eduardo Monasilio des Aguho Daan Bantayan. Og unya di ay no alang sa kasayuran sa uban ni ay mga pamalihog ang Ilgin Tipet Reading sa Prince Warehouse Bugo no. Doon na sila'y mga offer nga makapaayo sa panglawas lalo na sa may mga gipamatyag o may mga pangidarona no. Doon na sila'y gitawag humidifier with scent no. Therapy equipment no, blue water niya ang ilang sales agent ani si Alvin Lampago o si Edgar Maspara Igan Maspara. So kamo diha nga nagkinahanglan nga aron mapalihok ang inyuhang mga kaugatan o mga na-stack up ninyo nga dugo no niya naiilahang mga para pang massage diha nganha mo sa Prince Warehouse no aron nga matubag ang inyong mga panginahanglan. Okay mga higala, muadto ta sa unahan no. Wa pa si Brother Libby, siguro di gid siya makaanhi karon. O niya palihog ko diha og liili pastor sa ato ang monitor kay base hinuon og mo kuan na sana karon ha. Okay naman siguro ang ato karon diha nga internet no. Sige pastor, ipalihog kog liili diha. Okay, salamat Brother John no. Okay, salamat. Okay. Okay, kuno dinhi lang pastor kay mura og dunay diferensya diha sa center nga microphone. So mas maayo na nga Okay. Okay, salamat Brother John no. Onya maayong gabi day sa tong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karong gabi una. Onya atong i-welcome ning atong mga viewers karon nga diha nakig-uban nato sa ato ang monitor. Diya karon sila si Cherry Robas. Diya sabihang message, good evening. Minaw may diri sa Mambahaw. Mambahaw kag nukot Bilabalite na. Niya diya usab si Gerardo Lobitania sa Australia no. Dade maayong gabi inyo diha dade og ni Mami Banji diha uban sa mga kabataan. God bless ninyong tanan. Niya diya sab siya message nga gipaabot din hinato. Good evening brother. Okay, good sound tonight. Gabi ngit-ngit og nawala gyud. Okay no, niya diya usab si brother Joseph Kimno diri sa Baas. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Pastor Joel og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live. Karon mayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon ko ni Kristo og salamat sa inyo nga pagpaminaw mga igsoon. Padayon ta og salamat sa pagbasa pastor. God bless and keep safe sa tanan. Niya diya sab si Karen Joy Olasiman nakig-uban nato karon. Niya diya sab si message. Okay, maayong gabi inyo diha day Karen ha. Kumusta diha ni Layo Serio ya Karing ninyong tanan diha day Iris tanan kamo dinha. Salamat sa inyong kabuutan og inyong pagkamatinumanon nga nangalagad sa Ginoo. Niya diya sab siya message, God bless ninyong tanan Kuya John. Niya diya sab si Sister Silsa Tirana Leyte. Ang iyang message, mayong gabi sa tanan, safe rami sa placer. Na ay mga aftershocks, please include us in your prayer. Salamat. Okay no, tungod maguni sa linog didto. Niya diya sab si Minda Mihos. Ang iyang message, mayong gabi Brad. Mayong pagpaminaw diri sa Palumpon. Stay safe always. God bless. Okay no, salamat kayo. Unya diya usab si Sister Lolita Anciano sa Patag Argawanon. Ang iyang message, mayong gabi ninyo diha pastor og mga brad. Mayong gabi sab ninyo diha no, kauban ni Engineer Arnel Anciano. Unya diya sab si Jefon Malinaw. Ang iyang message, mayong hapon. Diyaw sab si Monato Jasmel,
Ayang message, mayong gabi Kuya John. Oh, may Di- gabi day. Long time no text. No view. Mayong gabi Kuya John, di ami karon naminaw kauban sa akong pamilya munato. Niya diha sab si Piaso ang ihang message, mayong gabi inyo diha pastor watching from Bohol. Pakigreet ko kaayon family sa Kinawahan pastor, daghang salamat o God bless. Diha gyapon si Jeffon Malinaw yang message, mayong gabi inyo from Saudi, God bless. Okay no, mayong gabi diha sa tanang taga Saudi ron. Nya diha sab si Piaso ang iyang sumpay sa mensahe, nilang anak Lito Kaayon Jr. og happy birthday sa iyang asawa nga si Ate Mirian. Niya diha po sumpay sa message ni Sister Jasmel from Gibitngil or Hibitngil Island. God bless. Oh, nakauli di mo diya sa Bitngil day. Abi na kung tuwa pa mong lapo-lapo karon. Okay no, sa pagkakaroon mao pa nitong nakita din sa tong screen unya katong mga nag-view nga wala mag-message, ato lang gyapon tong basahon pero adto na itingob nato panahon sa pagtubag sa pangutana. Di apay ni pahabol day bag-o lang diha si Ariel Kababan or Ariel Kababan ang ihang message, mayong gabi ninyo diha pastor. Mayong gabi sab nimo diha no. Sa magkaron nakas tambungon. Niya diha pagipasumpay. Mayong gabi Kuya John, Kuya Lebe. Niya ubay-ubay meron diri diha si brother Merjon og si brother Isaw no. Niya wa nam ko ilang nakita din akong ibalik ang panahon diha nimo brother John. Okay, sa dili pa magaiban si Brother Libby pod og pipila ka mga text message atong i-great din sa atong programa, no? Si kuan kanene ang Sir Paul og si Ma'am Judy Ann Hista nga ugmang adlaw hiusahon na ang ilang kasing-kasing diha sa matud pa sinultihan sa kakaraanan sa salag sa Kaminyoon, no? Ugmang adlaw, so happy wedding nila ni Sir Paul og ni Ma'am Judy Ann. Okay, salamat. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon ning pipila ka mga mensahe. Ayong gabi Brad John, Pastor Tirana, Pastor Kabagi, kanang nag-text nga husto ang Adventist inyo na gitubag niya akong tampo ang husto nga prinsipyo ang nagsunod sa sugos Ginoo, ang wala magsunod dili husto. Okay, ni pa itong tanahon ato ning paspasan og basa mga higala. Brad nga naman nga pagkana inong talanto no. Bisan asa man ta paingon motipas basta maoray padulngan magkita ra ihapon ta sa unahan. Okay, correct nato ni bisan asa ta paingon motipas magkita ra gihapon ta. Lisod man na nga magkakita nga ning tipas kana. Unya lisod gihapon mausaray dulngan, di na gid na magkausa ang padulngan tungod kay ning tipas naman. Okay, salamat di ay sa inyong station sa radio nga maoy instrumento nga nakabalik ko gikan sa pagkahimulag sa kamatuuran. Okay, salamat no nga naminaw jud ka unya nahibalik ka sa pag-alaga diha ka sa Ginoo. Ang liso nga napugas sa saktong yuta makaturok og makapamungag yun og mosanay sa daghan nga mga katuigan. Okay, Kuya, good evening. Klaro kayo ang adlang pahulay. Wan man ni reaction ni atol ni nang hisgutan. Mugrit ko og awit. Mugrit ko og awit sani Sir Langit ang hinungdan. Okay, di lang gid ta ana mo ko nang request no sa awit apiking oras na to. apiki atong oras. Okay, gikan sa Escalante kan GR. Praise God, good evening mga kuya. Og sa duha ka pastor mugrit ko diha ni Kuya Carlos Rosales Montilla diha sa Billabalite. Salamat kaayo Kuya sa load nga 50 ni Sir ni Dirisa Escalante City. Okay. Niya pa itong tanawon nga message. Good evening sir. Kindly greet happy birthday to my grandson na si Nico Kabilan. Iyahe
ning lolo nga si Jimmy Flores, Konsehal Jimmy Flores sa nakonsihal sa barangay Calambua, San Remeo. Salamat sa pagbasa. Ni happy birthday no sa tanan nga nag-birthday. Di agya po request og kanta pero sorry yung gaya higala. Ako ibalik ang panahon ni Brother John tong katong time paspas kay mudagan. Okay, daghang kayong salamat Brother Libe. Will adto tamang higala sa buot masayran ni Francisco Rogelio diha sa Leyte. Ang primero natong gipasabot mahitungod ni sa Moralo nga mao ang napulo kasugo. Og unya ang ikaduha nato nga gihisgutan na kining seremonyalo mahitungod ni balaod sa mga paghalad. Pipila na ka mga gabi ato ning nga gipasabot nga kining balaod sa mga paghalad gitawag og moralo, wala na ni kinahanglana sa atong kapanahunan karon, dili na kini aplikado pa sa atong pagpangalagad kay sa unang mga panahon ang mga Israelita nagahimo niini nga maghalad sila og 7 ka mga karniro nga laki, maghalad og baka gikan sa buntag hangtod sa hapon. Og unya gawas kining mga halara para sa ilang sala, maghalad sila mga kalanon, maghalad sila usab og bino, og sa dinha nga magakaon sila sa tinapay nga walay libadura walay ipapatubo, 7 ka adlaw gyud na nga sila magakaon sa tinapay nga walay ipapatubo, og 7 ka adlaw sab sila nga magpahulay. Kanus-a man ni mahitabo, matag unang bulan sa tuig, matag pitsa 14 og unya pitsa 15 kining ikapito ka adlaw ngadto na sa pitsa 22 sa unang bulan sa tuig. So kining mga butanga inyo nang nabatian o nahibaluan nga mauni ang ilang ginahimo, ilang ginabuhat. Din sa diha nga magdala sila og mananap agi og halad nila para sa ilang sala, muadto sila didto sa templo, didto sa ganghaan, mutagbo sa ila didto ang saserdote, og kadtong mananap nga ilang gidala, ang ilang kamot ibutang sa ibabaw sa ulo sa mananap, og unya isugid nila didto ang ilang sala, og unya tapos niini ang saserdote nga bilang mediator sa usa ka makasasala og sa Dios mo'y modala sa halad dadon didto sa halaran. Kining tanan nagpasabot og nagpaila lamang, nagpasabot kini kang Ginoong Hesus ingon nga maoy dadon didto sa halaran, ingon nga maoy tinuod nga halad alang sa atong mga sala. Sa una, ang mga tao magasugid sa ilang kasalanan dito sa ulo sa mananap. Pero sa diha nga nataw na nagpakataos Kristo, nagpalansang dito sa cross, sa ng Juan Kapitulo 1 versikulo 9 nagingon, kung isugid pa ang atong mga sala, siya kasaligan og tungod ni ana siya makatarunganon nga magahinlo kanato og mopasaylo sa atong mga sala. Busa human gikahalad si Kristo, wa nagkinahanglana ang halad sa mga mananap, wa na kinahanglana ang halad sa kalanon, wa na kinahanglana ang halad sa ilimnon, ug wa na pod kinahanglana nga magpahulay sila sa 7 ka adlaw nga pagpahulay ni adtong magkaon sila sa tinapay nga walay libadura. Meaning nga kadtong tanan gipahunong na sa diha nga nagpakamatay si Kristo. Mao man gani nga kining mga butanga mismo ang Ginoo gyud nagsulti siya nga iya na ning pahunungon, ayaw na gidid-an na niya ang tao. Kung imong basahon ang Isaias Kapitulo 1 versikulo 11 ngadto 14, mauni ang gihisgutan dinhi niining mga bahina nagingon, magunsa man kanako ang gidaghanon sa inyong mga paghalad, niingon siya ba, nakabaton na ako og igo nga mga halad nga sinunog sa mga karniro ug sa mga tambok nga linalugan nga mga mananap, ug ako dili mahimuot sa dugo sa mga laking baka kun sa mga nating karniro kun sa mga kanding nga laki. Kay wa may ihalad nadtong panahona pulos man laki, kay lagi kadtong halad nagrepresentar man to kang Kristo. Si Kristo lalaki mo na, laki gud walay bayi.
Unya walay ikasaway, perfect. But ipasabot nga perpekto ang Kristo nga magpakamatay, maghalad sa iyang dugo didto sa Kalbaryo sa cross. Tungod niini sa tukma nga panahon ang Ginoo mismo nagbadlong, nag-ingon siya, mag-unsa man kanako ang inyong mga gidaghanon sa inyong mga paghalad. Miingon siya ba, nakabaton na ako og igo. Matod pa niya, nakabaton akong igo sa mga halad nga sinunog, sa mga karniro ug sa mga tambok sa linalugan nga mananap, ug ako dili mahimuot sa dugo sa mga laking baka kun sa mga nating karniro kun sa mga kanding nga laki. Unya nagingon sa 12, sa diha nga kamo manganhi aron sa pagpakita sa atubangan ko. Mao na nga ang Dios na agyoy atubangan. Mao ni kinsay nagkinahanglan niini gikan sa inyong mga kamot aron tumban ang akong mga hawanan. Ang samang gitawag og hawanan, kadtong halaran ba? Dito siyempre adto man dito ang hala dito sa hawanan. Ngayon siya kinsay ngayon niya matud pa kinsay nagkinahanglan niini gikan sa inyong mga kamot aron tumban ang akong mga hawanan. Ayaw na pagdala og mga halad. Tanawa, ayaw na pagdala og mga halad. Nga kawang lamang so kanang mga halad nangin walay pulos o kawang lamang na nga mga halad, mga numan kay ang pinakabilihon og ang tinuod nga halad si Kristo man. Busa ginadili nas Ginoo ni anang pagdalag mga halad kay kana kawang lang. Ang insinso mao'y dulumtanan alang kanako, ang bag-ong bulan nga numan katong ilang mga bag-ong bulan ba nga magpahulay sila og ang adlaw nga igpapahulay ang pagtawag sa pagkatigom, ako dili na makaantos uban sa kasalanan o sa maligdong nga panagkatigom. Kay magtigom man to sila. Karon kung ato gyud ning tan-awon dinhi, paghisgot na gani og adlaw igpapahulay sa tanang mga anggulo dinhi o mga butang na hisgutan, ang ila raging gunitan den adlaw igpapahulay nga ang ila gyud dayong sabton kadtong 7th day Sabbath, ang creational Sabbath, dili man na maoy gipasabot. Kay kini nga igpapahulay kadto nang magpahulay sila nga magkaon sila sa 7 ka adlaw sa tinapay nga walay libadura, walay igpapatubo. Wa na kinahanglan pakaron mao nang gipahunong tungod kay wa na kinahanglan ang mga paghalad. Nagingo dinhi ang inyong mga bag-ong mga bulan ug ang inyong tinudlo nga mga pista gikaligut-gutan sa akong kalag, kana sila usa ka kasamok alang kanako, ako gikapuya na sa pagdala kanila. Hilabihan katinaw o klaro kaayo nga wa na kinahanglan na pa ang paghalad sa mga karniro, wa na kinahanglan na ang mga paghalad sa mga baka, kung sa kanding nga laki, wa na kinahanglan na ang halad para sa kalanon, wa na kinahanglan na ang halad sa ilimnon nga mao ang bino. Ug nga tungod ni ana sa pag-abot ni Kristo kining mga butanga gipahunong o giwala na kini sa atong mga pagkinabuhi karon, kay wa may tao nga sa atong kapanahunan karon nga makahimo niini sa ilang ginahimo sa una, nganuman nga way taong makahimo. Unang-una, matag adlaw kada buntag ug hapon maghalad sila og 7 ka karniro nga laki nga usa ka tuig ang kagulangon. Maghalad sila og mga kalanon abot sa ilang yuta. Maghalad sila og mga ilimnon kadtong mga duga sa paras o kon sa grapes ila tong ihalad. Og unya kinsa may makahimo ana sa atong kapanahunan karon nga wa man tay grapes plantation, no? Unya wa tay kakuhaan og bino, kay kadtong bino gitawag man tog unfermented wine, nga kadtong bino nagsimbolo to sa dugo ni Kristo nga iula didto sa Kalbaryo sa cross, o katong kalanon nga managpasabot sa lawas ni Kristo nagsimbolo to kang Kristo. Og unya ang imong yung tan-awon ang mananap nagsimbolo pudto kang Kristo nga mo ihalad. Katong mga butanga wa na kinahanglan na sa atong kapanahunan karon. Tungod kay wa na mangyud to kinahanglan na, nagkinahanglan ta nga atong susihon kung unsa may butang nga gikinahanglan alang sa atong pagpangalagad karon.
Kay wa naman to kinahanglan na pa ang mga paghalad-halad sa mga mananap. Karon, unsa may gikinahanglan sa atong kinabuhi karon? Kung atong basahon ang 12:1 sumala dinhi sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1, nga usa sa mga gikinahanglan nga halad, mao ang ato nga espirituhanon nga pagsimba, dili na kay magkinahanglan pata og halad sa mga mananap para sa atong sala, magkinahanglan taghalad nga kalanon, magkinahanglan taghalad sa bino o ilimnon. Nganuman, humana gikaula ang dugo ni Kristo nga gisimboluhan sa bino, humana gikaula ang lawas ni Kristo gikahalad nga nagsimbolo sa kalanon, ug humana gikahalad ni Kristo ang tanan diha kaniya maingon nga siya ang nagsimbolo sa tanang halad sa mga mananap. Karon ang gikinahanglan dili halad sa mga mananap, dili halad nga kalanon, dili halad nga ilimnon. Unsang gikinahanglan pamatian mo ang Roma Kapitulo 12 versikulo 1 nagingon, busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Kini ang gikinahanglan sa usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo karon. Mao ang unsa ni? Matud pa sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. So di ang ginoy balaan og hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Magasimba ta dias Ginoo ingon nga halad nga buhi ang atong pagsimba, og unya maunay gikinahanglan wa na maghulat pa, wa na magpaabot pa ang Ginoo nga maghalad ka og karniro nga gikan sa buntag ngadto sa hapon. Gikas buntag ug hapon maghalad kag 7 kalaking karniro, wa na kinahanglan na pas Ginoo nga maghalad ka og baka para sa imong sala kay humana mas Kristo gikahalad, wa na kinahanglan na nga maghalad kag kalanon og ilimnon. Ang gikinahanglan atong balikan nagingon, busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So dili na malisod, dili ka na mahirapan pa sa imong pagduol og pag-alagad sa Ginoo. Kay kung wa kini kuhaa kining mga halad sa mga mananap, asa ka mangyud og baka nga imong ihalad panahong makasa ka, asa ka mangyud og karniro sa buntag nga og hapon nga maghalad, asa ka man og kanding tingali makahimo ka kausa ka duha ka tulo, pero kanunay na gyud insigida na gyud o kun subsob na gyud wa nay makahimo ana sa atong kapanahunan karon. Busa ang butang nga makahatag og kalisod sa tao sa iyang pagduol diha sa Ginoo sa pag-anhi ni Kristo, gikuha kana, giwala kana, og unya ang tao makahimo na sa usa ka sayon nga paagi sa pag-alagad diha sa Ginoo, nga ang gikinahanglan mao naman ang pagtugyan sa atong mga lawas ingon nga mga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios, ang halad nga mao ang atong espirituhanong pagsimba. So kanang tanan nga mga kalisod gikuha kana ni Kristo. So kay kung padayon pa na hangtod ron, anugna na ang tao nga maghalad lang sunugon ang baka. Ang baka ron tag sobras 20,000, tag 30,000, naagi baka gani didto sa kamutis nahalin og 42,000. Unya kanang 40,000, 42,000 og ihaw-ihaw ra na sunugon para sa imong sala, perting anuguna ana, unya og makahimo ka na usa duha lang kay gayon, wa na pug kay isunod ana. So hilabihang lisura og dili gina nato mahimo karon, pero karon ato nang mahimo kay ang gikinahanglan nga halad mauman ang atong buhi nga lawas og espirituhanong pagsimba diha sa Ginoo. Hinaot pay gala nga nasabtan mo kining butanga, so ugma sa gabi ato nasad nga hisgutan ugma sa gabi
nga kadtong mga mananap klaro nang giwala na, sumala sa Colosas 2:16, unya sa kininiang Pilipos 2:15, unya sa Roma 10:4. So ato kining ipasabot na pod ugma aron nga inyo gyud ning masinsilyo kining mga butanga. Well, higala mosulti pa ako mga kauban diri apan sa dili pa ipalihog ragug ko og liili diha sa atong mga viewers pastor og diining mga nasuras kalibutan nagagikan. Okay, salamat Brother John. Diya karon sa atong screen diya gipaabot nga mensahe si Nisa Golfan. Ang message, good PM sa inyong tulo, Brad John, Brad Lebe, Brad Joel. Palihog ko og great og condolence ngadto sa akong mga igsuon on Memor Golfan Sauro tungod sa kamatayon sa akong pinangga nga pag-umangkon nga si Colonel Gilbert Sauro nga natumpagan sa iyang balay ni adtong linog sa Katayngan Masbate gikan ni Calvin Golfan sa Paypay Dan Bantayan. Okay, namatay gid ay si Colonel Sauro. Ako manipong kailaw, amigo po ni nako pastor pastilan. Wa gyud intay swerte Colonel, wa ka mamatay sa imong pagka military, pagkasundalo diha rag linog rag di ay katapat nimo. So condolence sa tanang pamilya nga gibiyaan ni Colonel Sauro. Okay no, so di apod karon sa atong screen nakiguban nato sila si Monato Jasmel. Ang iyang nga message na uli na jud Kuya John, maita masuroy ka ari pohon kuya kung makalugar ka. Sagdi lang day kay nahibaw ka mangyod nga ang akong oras gyud mo nagsuroy lang murag kuli na gyud na, no? Kay may purpose John. Kay purpose des tumoy pasuroyon ka dito aron sa pag-Bible study sa iyahang Paris. Salamat sa request din ha day, pero maglisod ko tungod kay tabukon og dagat na magyoy maka-Bible study diha, mas maayo usa na lang nga for the meantime nga COVID ron unyag may lugar ko ako ra pong ma-review na ang imong husband, no? Salamat kayo niya, salamat yung pagpaminaw na may maka-Bible study diha si Ninong Sito Ilustrisimo. Unya naa sila si Sister Rosana Ilustrisimo, sila si Ninong Josue uban pa din ha. So salamat unya, di lang gi ko mo pasalig kay unsaon magud tabukon man na og dagat diha, no? Salamat kayo. Unya dia sab si El Modam Flores sa Tubuso. Ang iyang message mayong gabi niyong upat Brad John. Nakabalik na pod ko og lantaw kay nakaload nako. Okay no, salamat kay sa pag-view. Lima meron dire Brother Modam di si Brother Isaw dihito. Niya dia sab si Edwin Iscario ang yang message, good evening kaninyong tanan pastor, great ko kay Tio Lino Tayaktak, Hernani Tayaktak, ilabi na kay Brad Nibal Almonicar, salamat. Dia sab si Ma'am Gay Charis Lopez ang yang message, good evening mga kaigsuonan. Dia sab may gabi diha maninay. Dia sab si Sister Aida Tirana Basas, happy midweek everyone and God bless us all. Dia sab si Wilfredo Canyete nakiguban nato ron. Niya atong tan-aw ning mga nag-view diri nato nga wala nag-message atong i-recognize. Diya karon sila si Ma'am Pretty May Simon sa Australia. Ma'am, magabi niyo diya, ma'am. Ma'am Jing Oslington sa Australia gihapon. Magabi, ma'am. Diya usab si Ma'am Ellen Joy Lidisma Kabagi. Yes, ma'am. Magabi diya, ma'am. Diya usab si Teraida Elsilong Elizabeth Tonyakaw ni Dia. Arman Barcinas Dinaiga. Ma'am Elsilong murag itsuon ni Daddy Luloy no to upon sa Australia, no? Mao ba? Diya usab si Jeline Nunez, Nicole Shin Batchansila Derder sa Kuwait. Riti Samort, Marb Silim, Sinyo Munyes Tikilyo, Oberdondon, Minda Mihos, Rose Balag Sadakit, Kim Brian Binag, Jib Tabak, Julius Villaruel, Jonel Silat Silagan, Marjeline Ilustrisimo, Rubelin Necesario, Lisa Clay, Julio Serino, Snites Novkyo, saning pagbasa ni. Niya diya sab si Pia So. Sa pagkakaroon wa pa niya nakita sa atong monitor sumadto ta sunahan sa paghatag dugang pagtagad mahitungod sa pangutana nga gipaabot nato dinhi. So maghisgot ta atong sumpayan to tong gisgotan miaging mga gabi hangtod karon
naghisgot man tag mga paghalad or mga gitawag na tog mga seremonya. O niya og maghisgot tag seremonyalo, daghan man natong maagian niya paghalad-halad katong mga igpapahulay. O niya karon diata nagungot karon sa mga paghalad. O niya kini nga paghalad mao ning paghalad nga katapusang halad nga mao si Kristo. Ako lang ning basahon o niya makita ni sa libro sa Hebrehanon kapitulo 9 mao ni bersikulo 25 mao niyo. Dili usab aron sa pagsubli sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon maingon sa tinuig nga pagsulod sa mga labawng saserdote ngadto sa balaang dapit dinala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Gisgot na itong mga halad nga matag tuig ang mga saserdote mosulod gidto sa labing balaang dapit magdala sa mga dugo sa karnero o mga dugo sa hayop, no? Nonya kini nga halara ang katapusang halad nini mao si Kristo o niya ang katapusan nga saserdote nga naghimo nini mao sab si Kristo. Ang 26 nagingon din hiyo kay kon mao pa gikinahanglan unta nga magsubli-subli siya sa pag-antos sukad sa pagkatukod sa kalibutan apan ingon sa karon sa makausara og sa wala nay pagsubli-subli siya mitungha sa katapusan sa kapanahonan aron sa pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad niya sa pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Versikulo 27 og maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara og tapos ni ana mao ang hukom. 28 mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao mutungha sa ikaduha dili labot sa sala kundi sa pagluwas hinuon kanila nga sa matinuhoon gayud nga nagapaabot kaniya. So wa na gyud laing paghalad mga higala. Mao ra gyud tong paghalad katapusan nga gihalad mao si Kristo unya human niadto ang kadtong mga tao nga ning tuo nga ang katapusang halad mao si Kristo gisaaran mga higala nga mutungha si Kristo sa ikaduha pero dili na sa paghalad wa na sa labot sa sala kundi pagluwas niadtong mga tao nga matinuohon sa gihimo ni Kristo. So wa na gyud lain kadto ra gyud ang mga matinuohon pero doon na pagani nagpadayon nato karon sa paghalad-halad wa ta motuo kang Kristo nga maoy katapusan nga halad ug ang iyang dugo maoy makahinlo sa atong mga kalapasan. So atong nahibal-an wa na gyud laing halad mao ang halad nga katapusan si Kristo mga higala. Sa di pa nato ihatag ang dugang panahon sa tong kauban no diha karon si Brother Ruel Tumakas ang iyang gisent nato I'm listening. Ni adia sab si Ann Genevieve Lagarisan Nunez ang iyang message happy midweek everyone. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Merjan. Mahal salamat Brother Joel ug saman Brother John sa higayon. Sa dili pa ko mo adto sa unahan ako sang i-greet si Brother Kim Idanyo o Julius Kim Idanyo nga naa diha sa Tambungon. Happy birthday ambot ikapila na rong birthday niya basta maor na iyang birthday. No, pasensya kaayo ug wa mi makatambong diha tungod kay uwan man o nya gikan diri sa programa nga Jesus is Our Hope. Amo nga gipaabot diha kanimo ang usa ka malipayon nga adlaw na tawhan. Hinaot nagmalipayon gyud ka kauban sa imong pamilya. Okay. Ari ta higala sa pagdugang pa sa pagtubag sa maong pangutana. So kani nga seremonyal lo higala atong nahibaluan ug ato ang kining mabasa diha sa Biblia nga naundang na ni siya gipahunong na ni siya. Gitawag ni siyang seremonyal lo. Kani nga seremonyal lo duha ni siya kabahin. Naay adlaw-adlaw unya naay tinuig. Katong gitawag og tinuig mo to gitawag og Day of Atonement. Pagpasighi uli ba? Tinibuok to siya. Kinatibuk-an. Ang kining adlaw-adlaw individual ni siya. Katong tinuig mo tong gibasa usab ni Brother John ganina nga daghan jud kaayo og pangandamonon. Ang labawng saserdote kinahanglan naa siya iyang paghalad in behalf sa iyang kaugalingon ug usab sa iyang pamilya. Una siya mo serbisyo ngadto sa katawhan. No, grabe kaayo. Mag-andam pa og kanding og karnero unya naapay baka, laki.
o gitawag ni siya sa English og bull. So kana siya higala ang kini ang kini ang sanctuaryo sa una nabahin na po ni sa tulo. Gitawag ang gawas nga bahin, ang balaan nga dapit og labawng balaan nga dapit. Ang kanang labawng balaan nga dapit o most holy place kisar na siya duawon sa usa ka tuig. Unya ang labawng sa sacerdote ra pud ang makaduaw ni anang panahona. Kung adlaw-adlaw lang diha ra siya kutob sa balaang dapit o holy place. Kanang balaang dapit o labing balaang dapit ang tunga na niya, gitawag nato siya og veil or cortina na siya, diha gipisik-pisik ang mga dugo. Sa katawhan kanani ang tawagan ni sa mga hayop ba, no, diha gipisik-pisik unya ang nagpahumot na niya kanang aso o kanang insinso ba, mo na siya naghimo og dili siya maka langsa ang iyang panimaw sulod diha sa sanktuaryo. So, og atong tan-awon sa pagkamatay ni Ginoong Hesus na gisi ang mao nga kortina, mikurog ang kini ang kalibutan, ang mga kabukiran, unya ang mga pangpang nga tipak, unya ang nagbuwag sa balaang dapit o sa labing balaang dapit nagisi, so wa nay nagtabon diha, wa na gid kay ingon nga sabod sa imong mata. Ang makita nato diha sa labing balaang dapit mo na diha ang itawag Ark of the Covenant. Unya naa diha sa sulod niya ang kini ang napulo ka sugo, unya diha sa labing balaan nga dapit na apod diha ang gitawag nato og kasabutan, nining gitawag tong ceremonial law. Atong makita diha nga nagisi, unya sa ato pa diretso na atong makita sulod, unya sa suon na dili gini sa dapat makita kay ang makita diha ni ana mamatay. Pero sa pagkamatay ni Ginoong Hesus nagisi sa ato pa ang mga tao ni adtong panahon na sugod ni atong panahon na dili na kinahanglan nga halad pa tungod kay si Ginoong Hesukristo mo kinatapusan og perpekto nga halad, nga igahalad ngadto sa atong Dios. Unya siya mo'y ang iyang dugo mo'y nahimo nga bayad sa atong mga sala. But pasabot kung magampo ta o sa atong kapanahonan karon ug ato ng sabton, kung moduol ta sa Ginoo, di na kinahanglan og mediator pa. Kaya itong panahon na kinahanglan matong sacerdote nga mooy ato nga mediator. Karon atong mediator si Ginoong Hesukristo na. Klaro. So sa atong kapanahonan karon, di na nato ma-apply ang gitawag nato og ceremonial law tungod kay ni adtong panahon na gipahunong na siya. Gipahunong sa diha nga si Ginoong Hesukristo nagpakamatay. Atong basahon diri Juan 1:29, ug sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya mingon tan-awa mao kana ang kordero sa Dios. Bot pasabot sa Ginoong Hesukristo mao ay kordero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan. Si Ginoong Hesukristo mo'y perpekto nga halad. Ug atong makita sa Mateo 27:50 ug 51 nga sa diha nga sa Ginoong Hesukristo na na gilansang sa cross, nagisi ang tabil, unya diretso na ang ato ang pag-ampo ngadto sa atong buhi nga Dios. Di na ta kinahanglan pa og lain pa nga tawo nga mo'y mutulay kanato ngadto sa atong Ginoo. So maulan na ako ikadugang sa ato apod nga natin-awan na nga pag tubag, unya ato lang ihatag ang dugang tubag ang Brother Libby kay ugma lahin ang pod ang atong pagatubagon. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Merjon. Okay, ato ta pagpadayon ni kala ato sa ding basahon no ni ay minsay ni Brother Edwin Iscario. Happy midweek sa tanan ang Ginoo. And God bless us all. Niapod si Lane Toralba. Good evening ninyong upat o sa tanang naminaw nini nga program. Yan sa ko'y basahon ni ay message ni Pastor Hill, Edo Liberio, God PM ninyo Pads, John og Pads Lib. Salamat di ay Gian Hista sa pag-imbitar your coming wedding buotan nga missionary. God bless your soul. Gikanto kang Pastor Hill. Ato ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ninata sa naghinapos sa isyu bahin niini nga gitawag ceremonial law higala. So ang ilang mga paghalad sa una, paghalad og mga mananap, karniro, kanding or baka higala. Sa unang panahon na sila duha ka klaseng serbisyo. Naay gitawag og daily services, napoy gitawag og yearly services, no?
ang daily services, ang saserdote mga higala, kada adlaw na na siya iandam nga duha ka mga karniro, no? Duha ka mga karniro iandam sa saserdote. Ang usa patyon sa buntag, ihalad panahon sa buntag, ang isa ihalad panahon sa hapon. Kini ka continue ni bisan unsa pang pistaha nga maagi sa ilang pagsalog sa una. Continue ginihigala kada adlaw gina. Naay patyon nga karniro duha ka buok nga giandam sa saserdote buntag o gabi. Pagkabuntag ana sa diha nga patyo na sa saserdote ang karniro aron ihalad, iyan ang budyongon ang iyang trompeta aron pahibawon ang katilingban sa Israel nga ang karniro pagapatyo na alang sa ilang mga sala. So ang buhaton sa usa ka Israelita higala nga makadungog sa tingog sa budyong sa trompeta bisag unsa pa iyang trabaho, bisag asa siya dapita kon makadungog siya, iyan ang biyaan mo na ilang requirements sa una, biyaan ang ilang buluhaton, mubarog siya o niya magatubang paingon sa sanktuaryo, diin magampo siya, maghinulsol siya mga sala. Kay ang karniro pagapatyo na tungod sa kapasayloan sa ilang mga sala. Mahingon sad sa pagkahapon higala. So gapadayon kini nga mga halad nga himuon kada adlaw, no? O niya karon kining gitawag og yearly ato nindalion at kining yearly higala services ang makahimo sa pagdumala ani maora gyud ang gitawag og high priest, no? Ang labong saserdote. O niya kining labong saserdote maoy magadumala ani kay kanang daily services higala ang serbisyos mga priest ana gikan ragyod sa courtyard paingon sa first part kanang ditawag og kanang the holy place higala kay ang sanctuary na divide sa duha, holy og the most holy place. Ang nag-divide anang duha higala kortina. O niya ang mga butang nga imong makita sa di pagyud ka mosulod sa sanctuaryo, pagsud nimo sa koral kay namay koral gitawag courtyard, ang makita nimo diha dool sa portahan mao ang gitawag og halaran sa sinungnog. Ba sa sanctuaryo imong makita higala ang gitawag og lover, no? Okay. Ugma lang nato i-continue higala tungod kay wa naman day tay panahon atong oras sila may mutugot, no? So ugma lang sa gabi nato ipadayon ang paghisgot ng bahina. Ano sa dili pa tapuson ya unang theme song higala atong i-play karon gabi. Mga higala, magampo kita, dalaygon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa langit. Salamat sa kalampusan sa imong pulong, buhia kini sa kasing-kasing ug hunahuna sa nagapaminaw. Giyahi sila sa hustong dalan sa pagsabot. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahanginan. The Bible may heart you with the truth. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.